Isto mga tigbuyak ang... Ginagawa? Isto mga tigbuyak ka! Ikaw yung tigboy ba? Huwag yung trabaho yun. Balik, balik ka ko, Dragon. Tinay ko. Bawang pati na itong ukoy-ukoy ani ani nga itong pato kay atong ihon. Imo punong giambakan. Ani maka balik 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 ko, Dragon. Ala ka dira. Unalam palang kunin mo. Ko saon na ako na bata ka. Grabe na yung stick boy. Naulitaw na lang wala niya po'y buot yun. Saon na lang ko ni bata gini ka. Padlungon jud kayo napay kao yo nagasagol na sagdahan lang ani. Sagol na yung mga basura wa gyud ka arrange gani. Bataan na, na dako lang edad mata wag gyud buot. Saon ko na ko pato ron pagdakop na. Sapit na nadakpan, gidas magka pa siya kapuha nga noon. Ayaw yung tuwanag eh. Huwag katabang. Ginagawa? Kahoy na ko dani, dugay na kay gipugha dre. Wa gyud taon gyud ka hipos. Oh, ipangsago lang ng mga dahok. Wan. Ta ani. Ako na lang yung tao yung mag-arrange ani kita, okay? Yung bataan, kulang na. Ato sa eskwelahan, pati kaya pong padungon na. Pagkitaw na, tibuot. Kung pato na ko ron sa ako ito pagkita ko, pato na ko ron na. Asa, no, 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 no. Nabuang na mga tiboy imo na munang ginasmagan akong tinapo ka kahoy diha. Umuha mo na ka gold. Ah, ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Sa ka. Ayaw. Diri, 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 diri. Kagaragot na kon magmayo ha. Abi man ako wala kang Ang kwarto kaniha, imo ang ginasmagan, ibig na ako nadakpan. Kung saan na nga ako mataa ka, ha? Wala man ko kabulungan na ka na. Padala ka na ako dito sa atis na bulidi. Perte na nimo kayong Mulayas man ko, mulayas man ko. Nabuang na rumayo. Sa? Mulayas man ko. Sige, layas! Ikaw, bata ka pa. Saan naman nagyod ka na ako yun? Buti na ako na imong gibuhat. Wala man ko kabulungan na ka na. Kala ko na. Ha? Ikaw,